Nagsilbing instrumento sa kalampusan sa programa sa DSWD-11 nga Project Lawa at Binhi ang Tamiya Communal Irrigators Association sa Purok 3B Barangay Mangayon, Compostela, Davao De Oro. Kay sila ang numero 1 nga Irrigators Association sa tibuok Pilipinas. Nagbunga ang ilang paningkamot, pinaagi sa pagpakita og kugi, panaghiusap, pagtinabangay ug pag-atiman sa kinaiyahan na kabot nila ang kalampusan. Naghatag og pagkaon sa matag pamilya sa lugar ang ilang kahago sa pagbuhi og tilapia, itik og pagtanom og gulay. Kaniadto nahimong hagit sa asosasyon o sa komunidad ang kakulangon sa supply sa tubig hilabi na kung ting-init. Apan tungod sa tabang sa proyekto sa gobyerno o saktong sistema, nagpadayon ang ani sa ilang hinaguan. Apan matod sa mga miyembro sa asosasyon, sinugdanan pa lamang kini sa pagpalig-on sa ilang paglambo og nagtuo sila nga pinaagi sa pagkinabangay sa mga miyembro bulungtad yun ang ilang grupo. Nagsugod lamang ang grupo sa ilang advokasya sa usa ka bakanting luna sa ilang miyembro nga ilang gitikan hangtod nga midako ang masustener. Busa giengganyo sa asosasyon ang ubang komunidad nga himuon silang sumbanan aron makatabang sa kadaghanan hilabi na sa food security program. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.